YLAAM, ang labing tinamudog tinahod nga radio news organization sa Sugbo, mananaog sa Cebu Archdiocesan Mass Media Award 2015 Best Radio Commentary Program, pinagi sa tulumanon editorial. The Canada 2015 Best Radio Commentary Program goes to Editorial DYLA. Mananaog usab sa Cebu Archdiocesan 2015 Best Radio News Program, pinagi sa Balita sa alas 7. The Canada 2015 Best Radio News Program goes to Balita sa alas 7, DYLA. DYLA-AM, gipanag-iya sa Visayas Mindanao Confederation of Trade Unions VEMCON2 Broadcasting Corporation, sakop sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pagtuki alang sa mga isyong adunay kalabutan sa kalambuan. Pagtuki alang sa mga maayong pagbansay sa katilingban ug mga madasigong sugilanon sa mga yanong kinabuhi. Pagtuki tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Ug karon ania ang inyong mga alagad. Mayong buntag, Kabisayan ug Mindanao, labi sa itong mga suking tigpaminaw dinhi sa naginusarang sibiyaanan sa mga mamomo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, ang Pagtuki. O kini yung alagad, si Pagtuki Tats Samson makiguban kaninyo sa ka oras nga pagpanuki sa mga issue nga may kalabutan sa kalambuan. Mga igala, Oktubre 24 karon 2015, ikatulong o ikaupat nga Sabado, no? Sa bulan sa Oktubre, mga higala. Unya ang atong pagatukion kabahin sa kabataan alang sa kabilin. Again, ang atong topic karong buntaga mao ang kabataan alang sa kabilin. Apan sa dili patamo padayon, mga higala, tugotiin ako sa pagpangayog katahuran kaninyong tanan. Labi na gyud, no? Kamong mga suki kayo ni atong programa, labi na gyud diha sa atong mga silingang probinsya sa Leyte, sa Bohol, sa Negros, no, sa Siquijor o pipila ka bahin sa Mindanao. Yun man sab dinhi sa atong mahal nga probinsya sa Sugbo o yun man sab sa apil na niini ang mga isla nga sakop niini sa isla sa Camotes o sa Bantayan, mga higala, no. Kamong mga nanay nato diha nga suki kayo nagsunod kanunay ni atong programa, no. Itong mga nanay sa Rafi Microfinance o yun man sab sa atong mga nanay nga nanginabuhi o yung sa itong mga kaigsuunan, no? Labi na gyud sa itong mga kaigsuunan ng mga taxi drivers, sa atong mga mamomo, mga higala, nga anaa diha silang text-text sa trabahoan, o yung sa itong mga kaigsuunan, nga naaron diha silang tagsa-tagsa kapanimalay, nga nagpahayahay, samtang naminaw, mga higala, no? Sa atong programa nga ato gyud ni siyang gidalit, no, ngadto kaninyo, mga higala, labi na gyud sa adlaw nga Sabado, 10 to 11, no, ang atong programang Pagtuki, no. Ang programa kini, mga higala, sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Dunya amo lang ipahibaw ninyo pagbalik nga ato ang programa every Saturday lay na ini siya tema or topic, mga higala, no. So karon atong isgutan ang mga kabataan o ingon man sa ang kabilin, no. So mao na siya nga nindot kayo ni kay nining paagi maka hibaw ta, no, labi na gyud sa atong mga kabataan-unan nowadays nga sa paghatag og kanang balor, no, sa history and culture, and also to inform the youth unsa man ang significant role nila in preserving our heritage and culture, as well as haron sa tamkay balo unsa pod ang mga conservation efforts alang sa atong heritage and culture, mga higala. So mo na nga amo mong gidapit sa pagsunod kanunay nining ato ang programa. Unya di ay kaganina, no, sa dayon natong sugod, nindot kayo mga huni ug awit nga gipatukar, no. Kabahin na ni sa Pasko, mga higala, no. So base sa atong paghihap, 63 days na lang, no, Christmas na gyud. So mga duha ka buwan kapin ato nang tagamtamo, no, ug ato nang sa ulugon ang Pasko, mga higala. Unya di ay sad happy birthday, no, ato ni Mama Bibi Ocampo de la Peña diha sa Sindulan, Tinaan, Naga, Cebu, no. Ang nag-birthday karon kuyog sa iyang sa iyang kapikas, no.
nga si Papa Natoy de la Peña og ingon sab sa akong mga igsuon diha og mga silingan diay nga di gid sila masipyat mahigala og ingon sab sa atong mga kaigsuonan po diha no og kahigalaan sa lahog no labi na gyud ni Remy og ingon man iyahang mga pamilya mga kabataan no og yan man sab kasilinganan nga nagsunod kanunay. So once again happy birthday og maayong Sabado natong tanan mga higala. Okay. So history and culture defines who we are as Cebuanos. Nowadays there are things left for granted with their importance left forgotten. Karong Oktubre mga higala ang Ramon Abutis Foundation Incorporated Culture and Heritage Unit mo hold og kids at the museum. So mga higala tinuig na gini siya no. So mao gini siya kada Oktubre mao gini atangan sa atong mga kabataan labi na gyud kung mag kids at the museum na which aims to impose to kids Cebuano culture and heritage. These have been going for consecutive Saturdays which started last October 10. Okay? So Kids at the Museum aims to draw and encourage young people to visit museums as a venue of cultural understanding. The kids are also going to connect their theoretical lectures on culture and heritage, raise their level of awareness, and expose them to heritage conservation efforts done by different groups in Cebu. So even the government is restoring century-old museums and other landmarks in our country alang sa atong mga henerasyon karon nga makasunod pa sila mga higala ug makakonect pa sila sa ilahang gigikanan no. So mo na importante mga higala nga ang atong kabatan-unan karon i-expose sa tagaan natog silag higayon nga ma-expose sila ni ining mga kalihukan no haron ilang mahibaw-an ug ilang ma-connect no. Makarelate sila sa atong mga kaagi mga higala labi na gyud sa ato ang culture og kabilin mga higala. So mao kini ang tumong og tuyo nganong gisaulog ni kanunay sa Ramon Abutis Foundation Incorporated through sa Culture and Heritage Unit nga maoy mo pasiugdan ini kuyog sa mga partners no dinhi nato sa Sugbo haron mahitabo gyud kining maong tinuig nga Kids at the Museum. So mga higala di natulangan no nato dayon ning introduce sa atong mga bisita karon nga suki kayo no og usas mga haligi na mga higala sa Rafi no di gini siya masipyat naa gini siya kanunay once mo pahibaw na mo invite me ang akong ikapasigarbo mga higala usas sa among mga haligi sa ako nang giingon og aktibo kayo nga nagpasiugda no niining Kids at the Museum o kung nahibaw mo katupong gitawag na to gabi sa kabili no usasad ni sa iyahang mga bunga mga higala sa iyahang advocacy o sa iyahang kaaktibo. Waylain akong ipailakan ninyo ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Culture and Heritage Unit si Dr. Jocelyn Joy Hira. Ma'am Joy, good morning. Good morning dia Sir Tas ug may buntag sa atong mga suking tigpaminaw. Suki naman jud ko nya ganahan man jud ko digid ko mo balibad kung ingnon ko sa pagtuki nga ari dire kay ngano numero 1 ato ning programa sa Rafi no. Ikaduha nindot kay to ganina sa radyo kanang papaingon ko diri ba naminaw man ko sa DYLA yan ingon nga ayaw kalimti nga ang musunod ang programa sa arong paglambo sa katilingban sa Ramon Abutis Foundation. Nindot kay paminaw Sir Tats nga ang atong programa makahatag og mga ideya sa mga atong katawhan ba sa kalambuan. Sama nga muna nga di gyud mi mo sipyat nga ni adinhi kay daghan magug kaayo ning mga factors no nga dapat maka-contribute sa atong kalambuan usa niini ang atong atiman no og paghatag og focus sa atong kultura ug sa atong kabilin mao man na ang advokasya nato nga na-identify gyud gani na siya pagpangutana sa atong mga partners no nga unsa man gyud ning kuan advokasya sa Rafi ni gawas gyud ta nga ang kultura ug kabilin ang Casa Gordo Museum nga mao ang in fact mao na siya ang
kanang nest mo na siya ang unsay nga anak sa bisa pugaran, no? Pugaran sa mga advokasya sa atong kuan kabilin o kultura. So muna nga nya karong buwan na sa giingon nimo kanang kuan man gud ron ang atong kids at the museum ato nang sa atong pag-conceptualize ana ato nang gitagaan og lugar ang mga kabataan para makasabot sila kung unsa day ka importante ang pag-ila sa atong yutang na tawhan pinaagi sa mga butang nga atong makit-an sa atong kasilinganan, no? Kay kuan man kaayo, in fact si Rizal niingon siya nga ang mga batanon mao ang haligi sa umaabot sa ugma, no? Unya unsa man nato ang pagtukod sa haligi dili raman siya pagsuwat o pag-memorize sa mga o pagsulti og in English kung dili ang importante nga makamausad siya sa atong kaugalingong pinulungan, makaila siya kung unsa tong mga duwa nga gibuhat sa atong mga kabataan tungod kay mao man ni ang magkutay aning atong mga kabataan karon nga atong mga youth, no, atong mga batan-on kung unsa sa di ito nga gipangduwa sa ilahang mga ginikanan, kung unsa toy mga istorya nga kaniadto na nahimo nila unsay mga buhatonon mo ning ato unya mo ni atong advocacy ikaduha kung moingon man gud ta Sir Tas nga ang Cebu or ang Pilipinas nahimo siyang crossroad, no, kanang agianan sa tanang kultura sa Asia og in fact nahitabo nga sa tibuok kalibutan. Tanawon sa siguro nato nga dili lang kanang nga kaning ato ang kaugalingong ano na kanang kultura ang atong tagaan og higayon nga makasabot ang mga bata kung dili do na man gud tay kuan kinahanglan sad nga makasabot ta og kinsa pan ining nia sa mga kauban nato nga nia na ni puyo dinhi kay mao man na siya pagtukod og understanding, di ba, pagsabot nga tinuod lahi ang imong kultura ni anhi ka dinhi pero pareho ra gyud ang atong kultura nga ang pagpalambo sa atong kaugalingon, no? So ang mahitabuan na ang among gipangit ang among atong katuyuan mao nga makasabot sa ang mga bata kay in that process mahimo man gud silang broad-minded kanang malapad ang ilang panabot nga dili ra di ay Pilipino ang Pilipino nga kultura. In fact, kung mayong ka ang Pilipino nga kultura dili na siya wala siya mahitabo nga natukod na siyang maura na siya kung dili do na sad siya mga impluwensya bitaw do na sad gikan sa laing mga nasod nga atong silingan ato ning tukion kanang atong himay-himayon ba pinaagi sa mga kaning kids at the museum nato unya ang sorry gyud taas gyud ni siya Sige, go ahead. Ang lain manggod nga akong nakitaan nga ang mga bata manggod dili late na manggod kayo. In fact ikaw ug ako, di ba, nga kanang maka-appreciate sa tabliya, maka-appreciate nga katong nindot bitaw kang handwriting nato kay gikuan man gyud ta matuto matuto ta nga inana bitaw gipa-appreciate ta. And in fact mo ni nga atong sugdan sa gagmay pa kay kung kuan man gud ni siya discipline, di ba, kanang atong giingon nga ang mind setting ini kadagko na pero sa gagmay pa mas nindot man gud siya nga kanang apil na sa iyahang pagkatao bitaw Sir Tas mao man sad ni ang pamaagi nga ma-imbibe nimo ang kultura nato kay kung wa pa niingon nimo sa bata pa ka Sir Tas nga amin luhod respeto ana or moingon ka nga dili ginato naron masunod o di na nato masunod mao sad na ang atong gibuhat aning atong programa nga Kids at the Museum nga ato silang gitudluan nga kani importante ni kani dapat mo sabot ka ani kay do na ni siya ilawom nga mga meanings, no? So mo na atong gibuhat niya didto sa laing nasod manggod Sir Tats ang nakanindot, no, kay ang mahibaw-an nimo nga in fact mismo dinhi sa Singapore pananglitan or didto sa Pransya didto ko nakakita ba nga mahibong ka nga taasa mo gyud aning linya daghan kaing bus ang mga bata so ang nagi sila programa nga tag-as gyud kaing linya makita nimo taas nga linya sa mga bata sunda adto na sila sa museum nya mahimo nilang kuan ba kanang dili nila misteryo ang usa ka museum or usa ka heritage site kay familiar nila kanang madul-an nila dili kay kanang ingnon nga ayog hikapa kung dili ang bata manggod mo learn siya dili lang sa tan-aw kung dili sa hikap sad or sa experience yun niya di ba nakuan na nato sa atong KEC nga program nga kung experiential gani ang method sa pagtudlo di ba mas
mas mugamot siya Yes. kumpara sa kaning Mas dali ang kwan lang. pagsabot. Mas dali ang pagsabot kay iya mang ma-experience yun. So muna atong gibuhat sa Kids at the Museum nga atong gikuan ang mga bata labi na sa atong barangay, atong mga partner barangays nga wala gyud bitay oportunidad usahay nga maapil sa curriculum nila. So muna atong gisugdan but ang atong tumong-ani nga ang makit-an sad sa mga eskwelahan, sa mga maestra hinay-hinay man sad noon Sir Tas nakit-an kay do naman tay in fact balaod karon no kanang heritage law nga kanang i-appeal na gyud na sa curriculum unya ang kaning mga pagbisita sa mga heritage sites nato. So muna akong tumo nga sugdo nato sa gamay pa. So, Doc Joy, pila na ni katuigan ni inaturon ang Kids at the Museum? Kuan na Mudaga na Sir Tats, taog. mudaga na taog 10 years Mo na 10 years na. Oo, mo So 10 dugay-dugay years. na gyud kayo Dugay-dugay na ni. gyud. So mao gini ang konsepto nganong na gisugdan nato, gipasiugdahan sa Rafi kining maong Kids at the Museum. Nga simple ra gyud kayo nga ang awareness, no? Mutaas ang level of awareness atong mga kabataan niya, ma-expose pod sila matud pa nimo kaganina. Ma-expose pod sila sa mga culture and heritage, no? Nga naata. Oo. Nga nindot kay tumpong imong giinot haron pagkutay, no? Murag haron pagkutay sa unsa man ang nangagi, no? Ang past Oo. og sa present. So mga igala, no, inyong nadungog ang tumuog tuyo nganong namugna kining Kids at the Museum tungod sa simple ra kayo nga pagtan-aw nga ang atong mga kabataan nga magtubo sila nga familiar sila, aware sila of unsay mga kultura ug unsay mga kabilin nga naata. Yes. Nga mao'y atong ikapasigarbo, Doc Joy, no? Oo. Isip-isip subuanon. Yes. Kay kuan man gud na Sir Tats, importante man gud na nga ang mga bata do na sila gitawag sad nato no kani teorya kanang collective memory kanang bitaw moingon ka nga kanang naatay atong mga handumanan isip usa ka katilingban di ba? Kay ang importante man gud kung naatay handumanan isip usa ka katilingban mao man ay magkuan sad nato maghigot nato Correct. together as a Correct. people no. So mo nay kuan nga mao di ini kita di ini mao ni ang simbolo sa atong Yeah. pagkakita. So mo nay kuan mo nay mga bugat nga mga butang behind it pananglitan kadtong kuan no kung ang sample nako kadtong sa kaning una nato nga kuan una nga Sabado nato dito ta sa Halad Museum no ang atong music museum man of Cebu. Unya ang dito duha ang ilang kuan ang musika kay music man ug ang ikaduha ang kadtong pagbuhat og tabliya. Nya karon man gud labi na gyud mga panahon na Sir Tats nga wala na bitaw tay appreciate. I think kuan man gud this is the Google generation sa kani generation X ang tawag nila di ba nga tanan ready na di ba ready made hot Yeah, paspas. cake o paspas ngayon ana usay okay ra man na nga paspas pero ang problema mo gud kung paspas ka unya ang espiritu ug ang kag nimo wala diha unsa pa man di ay ang core nimo sa Correct. isip usa ka tao or usa Correct. ka katilingban kung wa kay gibarugan kay napapas na ka so that ang mahitabo is kaning mga kaning atong gibuhat karon is pag-form og collective kanang kuan memory para sad sa umaabot kay pananglitan ka tungod sa kapaspas no daghang kay tag migrants daghan na bitaw kuan niya importante man na Sir Tats na ang mo migrate gani ka mo adapt man gyud ka sa kultura sa lugar so that ang mahitabo kung maka-adapt sila sa kultura nakasabot kung kinsa ning mga tao nga among gianhi dinhi nya mo kuan man na namang gyud ning interaction nga ang kultura or ang mga practices sa nisud i-adapt sad sa Yes. kanang naagisudlan ug Yeah. ang gisudlan sad mo adapt sa So, mo recognize exchange. mo na gitawag namo sa antropolohiya og adaptation nga Okay. mo exchange kay para magkasinabot kay Yes. nana man jud ng tao magkasinabot Correct. man gyud na mo makita na natos tong pagkaon kani adto palitan kanang pansit karon normal kay nato di ba? Para na nagtuot ang Pilipinoy na, pero dili it was baya na. introduced by Yes, introduced Chinese. kanang ang acquiring sa taste ina na it will take Tinoon. time. So ang atong gibuhat is also to ato sang gi-facilitate ba nga dunay room
para ang mga tao sad mo mukuan mo tan-aw sila nga unsa daing maayo atong i-appeal o dili gani nindot nga practice o ato siguro tong hinahinayan so mao man ni siya and now ni siya implications sir Tats also on the ability later on for creativity kay mao man ay mahitabo so Correct. mani atong gibuhat nga mo form ta og collective memory para magkahiusa ang mga karaan ug ang bag-o ug Yeah. ang mga taga-diha ug dili diha kay Yeah. labi importante jud kay ni kay ug dili ka kasabot ug naunsa ang imong silingan kay taga asa na siyang lugar mukos man na siyang animosity Yeah, whereas correct. kung nakasabot siya ang mao din ni inyong practice didto mao ni ang kwan so ang So nay understanding and nay acceptance. understanding niya nay dialogue nay Yes. acceptance Yes. no so mo ni siya atong gi-cultivate kay usay na makalimtan manggod ni siya labi na kay nagkadako ang katilingban okay ra to kani adto nga kuan na po ra mo kabukso sa kabalyo pwede ra na kay naamo kay panahon nga Karon nga makikistorya. nagka-expand. Oo. Then daghang mga migration. O daghang migration niya di lang jud kay ang tanan baya nangita og trabaho kanang kuan kay busy kaayo sa iyang panghinabuhi ba nga whether whether naka sa taas o naka sa ubos busy so muna atong gibuhat sir Tats nga ang atong programa or uban sa uban atong mga partner makatabang paghatag og meaning sa kinabuhi sa atong mga Yeah. kabataan o Correct. kabatanunan hang aron mao ni magda nila sa umaabot nga makasabot sila kung kinsa na ilang silingan Correct. nya makadialog ka kay importante man na kay Yeah. ang hitabo karon kung tan-aw nimo wa mo gud ta kasabot na nga kanang naunsa na kay may Nya lain ra ba ta karon Doc Joy nga ang trend nato karon open kay ta. yes oh wa mo gid Open kay ta, wa gid oh. tay restrictions Oh, sa ubang mga dayo, no? Oo. In fact, mao siguro yung nahitabo gali nato kani teorya nga. Kung tanaw nimo ang Cebuano, kusog bitaw, kanang bitaw tong Binisaya nga, kada binagna sa mga syudad, kanang pina-shortcut. Basig tungod na kay gusto lang gyud tang paspas ang mahitabo kay business center ba yata. Yes. Kani So ato ang pas- trend panahon nato pa. kanon diri puros naman paspas no halos. Oo, paspas, oo. Dinisod sa ato ang sa sentro. Oh, so muna nga ato ning gi-tan-aw nga ang pag-develop kay ongoing developing man sa nga programa nga ang ato lang nga makasabot ang mga maka-link ang mga bata ba kung unsa diin ang hitabo sa atong katilingban unya makahuna-huna siya kung unsa di ko isip usa ka Pilipino duna sa di ko mga butang nga akong ikapasigar mo dili tungod kay kanang nindot kung dili nakasabot ko kung unsay limtunganay adtong usaaning mga butanga. Now, kuyog karon mga higala ni Doc Joy, no, usa siya mga program officers no sa Rafi Culture and Heritage si Sir Jonel Castro. Sir Jonel, unas tanan maayong buntag. May buntag Sir Tats og may buntag sa atong mga suking tigpaminaw. Sir Jonel, unsa may mga kalihukan karon sa kids at the museum nga at least ang atong mga kaigsuunan nga nakadungog karon kung gusto unsaon nila gusto silang moadto dito unsa may ilang makit-an karon unsa may mga kalihukan karon sa kids at the museum sir. Ang kalihukan karon sa Kids at the Museum kay nagdagan na siya sa 4 ka Sabado sa buwan sa Oktubre. Ang launching niya is katong pag October 10. October 10. October 10, 17, 24 ug 31. Okay. Ang karon nga Sabado kay ang activities ron kay naa gipahimo sa Cathedral Museum. Ang activities nga naaron is ang ceiling painting o accessories making sa mga bata. Okay. So makainomdom ko sa una no sa Atbang no dito sa ato sa museum nga every year kung mag kids at the museum na aligre na kayo daghang kay mga bata mahitabo basad ni karon tuiga Mahitabo na siya sa Sir Tats. Sa kakaron kay gitarget na siya is duha ka barangay karon o duha or tulo ka barangay karon. Ini ka 31 which is ang culminating activity sa kids mag-abot na ang tanang barangay nga giimbitar which is siyam siya ka barangay tanan para i-formally end ang program nya magkahimamat ang tanang barangay ito og tanang mga bata dito sa sa ato pa kada schedule kada Sabado lain-lain nga mga barangay. Oo, wala na siya, Sir Tats. So inig culminating na inig kakatapusan Sabado mag-abot ang tanan. mag-abot ang tanang. Asa man ni mag-abot Sir Junel? Sa Fort San Pedro, Sir Tats. Fort San Pedro kay dako-dako man dito sa lugar. Dako-dako, lugar. Okay. Pero sa ato dito sa Casa Gorodo Museum maka-experience ba ta, maka-observe ba ta og
mga kabataan pod nga maghimo pod sila mga activities this year o wala ra? Wala siya, Sir Tats, Okay. kay sarado pa man ang museum. Kaya ang atong museum ongoing pa man no ang Ongoing pa ang pagpaayo niini. Apo. So mo nang atong ang venue karon tuwa sa mga lain-laing mga museums pod. So karong adlaw Pizza 24 adlawng Sabado adto tas ang venue adto sa Cathedral Museum. Cathedral Museum. Now unsa may mga age bracket nga sa mga kabataan nga maka-appeal nining mga activities, Sir Janel? So, gitarget na lang mo siya, Sir Tats. Ang age bracket ano niya is nagpangidaron og 6 years old until 12 years old. Okay, 6 to 12 years old. 6 to 12. Okay. Yes, Sir Tats. Pwede nimo maisgutan, Sir Janel, ang mga barangays nga involved ni ining maong activity? Sa pagkakaroon, Sir Tats, na isiyam ka barangay nga involved, ang Tinago, Tihero, Okay. Tipadilla, Okay. Parian, Okay. ang sa patong uban. Mga silingan. Mga silingan. Mao gyud atong giuna no nga ang mga silingan atong kuan. Mga silingan which is naa sa area sa downtown, Sir Tats. Okay, posible ani Cogon Ramos, mga Dayas, apil na ni ana no. Diri Santo Niño apil sila. Ang Santo Niño, Sir Tats, wala. Actually, na ako diri ang lista, Sir Okay, Tats. sige palihugon tag mention Sir Junel. Okay. So, ang mga barangays nga involved is ang Tinago, Parian, Tipadilla, Zapatera, Mabolo, Cogon Ramos, Lorega, San Miguel, Ermita, ug ang Tihero. So duol gyud ni no, silingan gyud kayo. Silingan ra Sa dyan. mga barangays now ang atong tumong ani nganong mangyong mga silingan man ang ato pang gihatagan ron sa higayon. Unsa may inyong tumong og tuyo niini? Gi-target na lang mo siya, Sir Tats, nga doon lang sa mga silingan nga barangay lang sa kay amo na siyang gikuan nga para sayon ra sa ma-manage, Okay. nga dali ra sad sila ma-contact. Okay. Kay atom ginang kanon nga namo gid ang ubang museums dire sa Sugbo is focused around the downtown area. So nagunahon na sad mi nga ang uban nga mga barangay nga layo na sa kuan kay maglisod na sa sila og adto sa mga museums ba. Ang Yes. seguridad mo gid sa Nga mga bata ra ba ni no? Mga bata. So sayo na to pag manage aning mga kabataan kay kabaw biya ka, no? Mga bata niya naara ba ni si within sa downtown area. So in terms of security, no, kinahanglan gyud in place gina siya. So kinsa may mga kuyog na to, partners na to ani Sir Junel? Partners na to ani is ang different museums nga different museums nga ni Apil, which is ang Halad Museum, JRJ Halad. Ang Fogwangshang Chuon Temple, Okay. ang Cebu Metropolitan Cathedral, Okay. ang Fort San Pedro. Okay. So mo ni ang atong mga museums nga Partners. And also our barangays nag-provide pud sila og mga nag-abag sad sila sa mga security personnel so mga kuan no. Every activity kay mukuyog gina ang ilang Naagi guard na, wag officers. sila sipiat, no? Ilang guard officers gina. Okay. So mga higala, mo break on na ta lang sa pipila ka mga mensahe ug dugang impormasyon unya atong balikan sila si Doc Joy ug si Sir Jonel. Kuan ni siya. Kay baba mo kinsa si Mampor sa sinultihang panahon pa ni Mampor? Si Mampor kay usa ka kapitan sa panahon sa Kastila. Siyang nanguna sa pagkontra nilang Leon Kilat ug uban pang mga katipunero dinhi sa Subo. Ang tinud niyang ngalan kay Kapitan Joaquin Monfort. Kini si Pagtuki Chrisley naghatod niining mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang mga pinakaunang kalihukan ug panghitabo sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated. Giapil na isip kabahin sa National Service Training Program sa University of San Jose Recoletos ang mga programa sa Young Minds Academy nga ubos sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated human sa gipirmahang Memorandum of Agreement tali sa RAFI ug sa tunghaan sa minabayng adlaw. Ang agreement gipirmahan ni RAFI President Roberto Aboitiz, USJR President Reverend Father Christopher Maspara ug University Security and Safety Development Officer Primitivo Lan. Ang YMA gitukod sa RAFI diin adunay mga programa nga naglangkop sa leadership ug citizenship sulod sa 8 ka buwan alang sa mga batanong ng edad ug 12 hangtod 20 ka tuig. Si Danilo Sabare, Program Officer sa RAFI, nagkanayon nga ang programa sa RAFI ipatuman sa USJR sulod sa 2 ka semester. Malaumon sa bang USJR nga makapalambo ang mga programa sa YMA sa ilang NSTP Civic Welfare Training Service. Kapin sa 130 ka mga bata gikan sa barangay Tipadilla, Zapatera, Cogon Ramos, Parian ug Mabolo
ang misalmot sa ikaduhang hutong sa Kids at the Museum 2015 nga gipahigayon sa Fuguang Shan Chuon Temple ning Dakbayan sa Subo. Atol sa mong kalihukan, ang mga bata gitudloan og basic calligraphy, gilingaw og storytelling session, dance performance lesson ug mga duwa. Ang Kids at the Museum gipaluyuhan sa Culture and Heritage Unit sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated, kauban ng mga lain-laing museums ug heritage sites dinhi sa Subo. Tumong niini nga